Maayong buntag. Maghubad ko karon sa damgo nga gipadala ni Mary Ann diha sa Toledo City. Ma'am, palihog kog hubad sa ako ang damgo. Nagtuba ko og saging. Pagtan-aw nako, hilaw pa man. Natingala ko kay paghagsa sa saging, nahinog naman. Ingon ko sa ako ang mama nga, ma, ang saging nahinog na. Hilaw man to, na ikalit magkahinog. Ingon sa dakong mama nga, mas maayo kay atong barbecuehon kay atong ibaligya. So, giarsa na ko ang saging akong gisulod ngadto sa among kusina. Moto nga, ninggawas ko na misbis ko sa mga bulak. Pagpamisbis na ko, nakita gyud nako ang gumamila nga puti og color nga pertig yung gwapahat sa ako. Mauto sige kog tuto nga ahong huna-huna nga pagkagwapa naman gyud sa bulak. Ninglibot ko sa among balay, nagtanaw-tanaw ko ug nakamata ko. Palihog kog hubad, ma'am. Oh. Ang imong hubad sa imuhang damgo, Mary Ann diha sa Toledo City nga ana ay grasya nga moabot nimo nga dili nimo damhon kay nagtuba man ka og saging, anay maayong balita. Unya nakita pagyud nimo ang hinog nga saging. Ana agyoy manghahalad nimo nga sa imong paminaw murag yaga-yaga ra, pero tinuod ang iyahang pagkuan diha kanimo kay nakita man ang saging hinog. Ana ay lalaki nga matinud-anon diha kanimo nga anda mga sawa. Nagpakita sad ang bulak. Ang flower walay mga problema kay og ana ay mga kaminyoon, mga ginikanan ug mga kaparintihan magkausa, walay pagsuka. Maunay hubad ha sa imuhang damgo, Mary Ann diha sa Toledo City. Migalab shout out ko ni Senaida Honda, Mikaela Mixcosain, Lani Banagbana. Daghang salamat. Maayong buntag. Maghubad ko karon sa damgo ni Annabel Pantunyal diha sa Facebook page. Hello, maayong gabi, ma'am. Unsay meaning sa damgo ug isda, ma'am? Palihog kog tubag, ma'am. Salamat. Annabel, ang imuhang damgo nga isda, ana ay kwarta nga moabot diha kanimo. Kung ang isda gani wala naglihok, kana siya patay na, ana ay kwarta pero sakto ra. Kung ang isda gani nga magkisi-kisi, ana adyoy kwarta nga sobra, dako-dako. Maunay hubad ha sa imuhang damgo, Annabel, og daghang salamat. Og daghang salamat usab sa imuhang pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya og migalab shout out ko sa lahat. Sa Ongol team, maraming salamat.
Maayong buntag. Ma'am, magpahubad ko sa ako ang damgo. O nagdamgo ko nga nilakaw ko sa karsada. Unya, ana ay tao ning hunong nako ning ingon nga, ma'am, dili ka ba mosakay? Niingon sad ko nga, dili ko mosakay. Moto ning padagan dayon ang motor. Nakamata ko, palihog kog hubad. Ang damgo, hubad sa imuhang damgo nga, ana ay lalaki nga nakagusto diha kanimo, pero magpanuko siya sa pagsulti. Unya, kaning tawhana, malangan pa jud ni siya sa pagsulti kay nagpakita ang motor. Mao nay hubad ha sa imuhang damgo ug daghang salamat sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page. O God bless sa imuhang pamilya. Mega love shout out ko ni Ju Parks, Hakutin, Banat Nilakay. Daghang salamat. Maayong buntag, maghubad ko karon sa damgo nga gipadala ni Cha Heraldes sa ako ang Facebook page. Madam, unsay hubad sa damgo nga buntis ko? Oh. Ang imuhang hubad sa imuhang damgo nga nagbuntis ka, ana ay tao nga matinud-anon. Ana ay lalaki nga matinud-anon diha kanimo. Unya, ana ay plano nga mutanyag siya o kaminyoon. Ampo lang sa Ginoo aron mahatagan o lalaki partner sa kinabuhi nga matinud-anon. Maunay hubad ha sa imuhang damgo ug daghang salamat. God bless sa imuhang pamilya. Mega love shout out ko ni Golden Lucas, Manilin, Abi Calderon. Daghang salamat. Daghang salamat sa makunanayong pagsuporta sa hubad sa damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Daghang salamat!